So lahi 11 million lahi sa 11 billion. Ako ning gisulti kay nagpasagad na pud yawit ning bayot nga si Dinoy. Ha? Nagpasagad na pud ingon ka bright ka. Ingon ka howd ka. Ay, agay. Ingon ka wala ko'y credential. Oh. Anong 11 billion? O sa man pagpangilad sa mga tao? Nga mga wa nakahibalo? Ang mga bright nga nagbasa sa imuha o naminaw sa imuha unsa ba diha? Katawaan na kayo na pataka ramning bayutan ni galuspad man lang siya pataka magyawit. Bisan pa siguro moingon siya 1 billion. Dili po na pwede. Pila ra may porsyento sa calamity fund? Sa atong ira nga 1.2 billion. 1.2 billion ang imong ira o niya mag-calamity fund kag 11 billion? Ay, agay. Naunsa man taon ka? Inday? Ha? Ay, nako. So, nga na, ato maning isubay, ato maning gi-cover, no, sa ato ang Operation Tulong sa mga earthquake victim special live coverage.